Maayong buntag mga kamisyon. Quick message lang alang kaninyo ang hinaot ko nga inyo ning paminawon og labaw sa tanan, inyo ning tagaan og dako kayong pagtagad unsa ka importante kining gugma. Tungod kay Valentine's Day man daw karon unya ugma 14. So mensahe lang sa gugma. Ang Bible nagsulti sa Matthew 22 verse 37, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag o sa tibuok nimong salabutan. Mga kamisyon, para asa bagayod kining gugma? Ang gugma labaw sa tanan gikan sa Dios, og ang Dios gugma sumala sa Bible. Og ang gugma sa Bible makiigsunan, mga kamisyon, gidemonstrate sa Dios pinagi siyang paghatag siyang bugtong anak nga si Jesus sa John 3:16. So meaning, kining gugma makita nimo, masabtan nimo kay si Kristo mao man ang demonstrasyon sa gugma samahan. Si Jesus hinumdumi nga namatay siya para nimo. Ikaw ug ako nakasala man ta sa Dios ug nahilayo ta sa Dios. Apan gilukat ta sa Dios, pinagi siyang bugtong anak nga si Jesus. Si Jesus nagsakripisyo, namatay, gilubong, nabanhaw. Si Jesus ang pinaka-perfect nga message sa gugma. Si Jesus ang pinaka-perfect demonstration sa gugma. Gipakita na sa Dios ang gugma nga ni kanato sa Roma 5:8. Gidemonstran niya bisan kita makasasala. Mao nay perfect nga gugma. So karon si Jesus nag-ingon, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Para asa maning gugma? Ang gugma mga kamisyon para sa Dios. Sadto si diri sa kalibutan karon, dagang mga tao, mga batan-on man, si bisan kinsa, kung mahigugma tudo gyud, kung mahigugma balag kini bitawng kuan, walay control, walay kaalam, kanang wala gyud panghuna-huna alang silang ugma muna daghang kaayong nangaburusan. Pag Valentine's Day puno ang mga motel, puno ang mga hotel. So tungod kay gugmang tawhanon, sa Bible nagsulti nga ang tawhanon nga pagbati kaaway sa Dios. Naunsa man gyud gugma? Ang gugma mga kamisyon maunang Dios. Kung tinuod kang nahigugma, unang-una higugmaon nimo unang Dios. Kay kung naay gugma nga tinuod diya nimo, gugma sa Dios, mo follow ra ng tinuod nga pagbati alang sa imong isig ka tawo. Kay ang tinuod nga gugma nga ng Bible dili bastos, ang tinuod nga gugma dili garbuso, dili mapahitason. So mga kamisyon, kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios o sa imong isig ka tawo, sa imong pamilya, bisan sa imong girlfriend or boyfriend, gugma nga dunay Dios. Gugmang Dios nun. Gugma nga dili sa lawayon, dili bastos, gugma nga dili mapagarbuhon, gugma nga mahimo siyang panalangin sa Dios o ngadto sa imong isig ka tawo. Mga kamisyon, sagrado ni nga mensahe alang nato kining gugma. Kay ang gugma para ra gyud na sa Dios. Ang tinuod nga gugma, kita kung mahigugma ta, unahon gyud ang Dios kay idugang raman ang tanan. Unsa nga idugang tanan? Apil ang mahimo nimong partners kinabuhi, idugang ra na sa Ginoo. Kay labaw sa tanan ang Dios may magahatag. Ingon gali ang Proverbs, he will find a wife found a good things or favor from the Lord. So kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag may butang or pabor nga gikan sa Ginoo. Pero ang imong buhaton, unaha ang Ginoo sa paghigugma. Higugma siya sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag og salabutan. Ang bot pasabot nga sa imong kinabuhi, wala na ilaing pinaka mas importante. Concern nimo sa imong kinabuhi is the Lord. Si Lord ang pinaka-importante nimo. Muna'y tinuod nga nagugma nga kinasing-kasing. Mualagad kaniya, og musunod kaniya, og musimba kaniya, og magpagamit kaniya. Ang tanan idugang rena sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, og salamat sa pagpaminaw, og palihog kog share sa atong video, og salamat sa pagpalo sa ato ang God's Mission TV. Dalaga na Diyos, sumayong buntag.